mga magtutudlo, mga ginikanan, higala, o mga hurado. Malimbuntag kaninyong tanan, ako si Jay Samuel Quaresma Turihas, siyang katuig ang panituigon, estudyante sa Hinlayagan Lala Elementary School. Ako niya sa inyong atubangan, aron ipaambit ang balak na naguluhan sa scout, serbisyo o pagbago para sa tanan. Pang sa adlaw sa kabuntagon, iproba ko isip sa scout nga andam sa tanan. Dili lamang para sa akong kaugalingon, kundi para sa kalibutan nga atong buyan. Ang kalibutan nga atong bisad nga ampingan. Kita ang mga scout, mga batanang sundalo sa adlaw. Sumatag lakang, sumatag buhaton. Atong gidala ang mensahe nga ang serbisyo o pagbago dili lang buhat, kundi responsibilidad nga atong buhaton karon. Ang akong kasing-kasing puno sa serbisyo, dili magulat og bayad o pasidungog. Kaya ang tinuod nga kalipay makaplagan sa tapang nga tingut-anan. Kung adunay kasakiton, mutapang ito. Kung adunay kalisod, mutindog ko. Kay ang Boy Scout, dili maluya-luya, kung dili maiso o kapinabangon. Sa kalibutan nga nagbago, kami sa nagbago, pinaagis ng pasyon, sa napuna o aksyon, lumaki kamayo. Kami moton o mga bagong pamaagi sa pagpanalipot sa kinalya, pag-uswag sa komunidad, o pag-atiman sa kalibutan ng aming gustuyan. Sa teknolohiya o kahibalo, aming gamitin sa gusto, ang makatabang sa uban, o dili karon makagam sa kaayo. Ang scouting para sa tanan, bata, tigulang, babae, o lalaki. Walay pili, walay lahi. Kay kami, usara kapamilya. Sa kabus, ug sa adunahan, sa bukid, ug sa kadagatan. Ang espiritu sa scouting, naghiusap nato sa usa ka katuyuan. Kami magtinabangay, magrespeto, o maghigugmaan sa maokin ang gitulyo sa balaod o panaad sa scout. Ako, usa ka Boy Scout, nagbarog na mapahitas ko. Alaga sa Diyos, sa nasod, ug sa isig katao, ban sa kasing-kasing nga matinod anon. Sa serbisyo kami andam, sa edukasyon kami abdi, sa scouting kami apil tanan,